Nasapnan sa babae ang sa kalalaki nga gisimot-simot ang iyahang panty. Okay. Unsay nabay kaso na pwede ba nakasuhan? Pwede ba kasuhan ang boardmate nga gikaon ang iyang gidungag? Nabay kaso ang usa ka amigo, gihulam ang motor, giuli nga way gasolina. Kami bang mga jeepney drivers, pwede ba mi mo reklamo sa mga pasahero nga gitunol ang plite pero giluwaan? Wa say panang gipost imong pangit nga picture sa una. Nabay kaso na? Pwede ba kasuhan ang kumpanya sa usa ka whitening soap nga nilagom ka? Pwede ba kasuhan ng nisulong lang sa birthday nga wa gi-invite? Pwede ba daw kasuhan tong wedding singer nga imong gi-hire nga yabag day siya? Pwede ba daw mo kaso ang usa ka security guard kay wala siya gibantayan? Pwede ba kasuhan ang tao nga nakasinggit og word nga yawa kamulog prayer meeting? Ang problema pag tingala nimo kay pag mata nimo wala na imong shorts. Sakit imong lubot. Na entrance dito sa exit. What's up mga bitokon? Welcome back sa akong YouTube channel. O ganaw karon din sa pinakabagong branch sa backyard. Ang lami kayo nga burger. And speaking of burger, tanawa. Ha, murag pasensya na nag-diet ko karon. Nag-diet ko, medyo wa kay ko sa mood mag-order. Medyo di kay ko kuan mo nang ingani ra kadaghan. Pero murag dagan-dagan gyud siya mo nang naman ko karon sa Kauswagan, so District 1. Na ako'y kaila nga nasa distrikto. Nagpalaban ko niya. Nana din sa kalit na. Ladies and gentlemen, ang Judith nga di angay kahadlukan. James Judith, brother. Tada, nitong anak ko. Tada, insan. Nganong ikaw pag imbitaron ta ka sa ubang anong sa uban pag nakumin ko mag-imbitar ko pag way kaon di ka mutunga pag muyin ko nay kaon mutunga ka. Dili ra ko sa nay kaon, alangan dito ko mapas mo man ko dito ko sa katong. Pag yun ako nga ay wala bay kaon, ay busy ko bro. Pag yun ako nga nay kaon. Oh, dili na ko busy, ako i-clear ako schedule kay kaon man para dili ta mapas mo ba. Wala, tanawa, pasensya na ha. Medyo diet ta karon, naniud to ba ka? Si diet ani tanaw. Diet na. Di kita para atong audio maklaro. So magmukbang ta karon, ato ning hotdon karon. Sige. O dada, okay ra mga kadiya. Okay ra. Kapoy gini. Tapos pero kung kamulot tag kaon na pud ko yung mga pangutana. Sige, saman. Mga panguta, siyempre attorney man ka. Ay lang nang kanang kuan nga nagdamaging kayo nga mga pangutana. Dili. Makaangat ni sa imo ha. Makadugang ni sa imo ang duha ka buto. Oh, duha ra. Kaya duha ra. Akong igagaw, okay gagaw akong kuan bayaw. Ang asawa ni bali naman sa kuha. Attorney James Judith sa distrikto. Oh. So kamulot ta diri kaon, sa nalang po yung mga question. Kani nga mga question, mo ning giingon nga pwede ba kasuhan ang blank? Larga. Sige. But for the meantime, teka muna ha. Itong cameraman maglaway sa karon. Sorry. Wala, wiri ba di ko? Nya. Ready? 1, 2, 3. Nilad. Morning. Guilt tripping ba? Grabe. Mura mag nakasala ko ani Bert, nga dako kayo murag lisod kay ko pa sa ilo ani ba? Life sentence ni ba? Ay, death penalty. Sarap. Finger licking good. Sarap. Ito day. Kanawa ha? Burns. Nakalimot ko siya kung pangalan. Ate. Ano siya itong tuyo din eh? John Lloyd. Ay, John Lloyd malitod ko. Tanawa ko. Muna siya ang Judith nga dili dapat niyo kadlo ka na. Grabe nga guilt trip. Burns. Oh! Tabig sila. Di alam na sila. Kaya mo. Sarap. No? No, special ni nga pati oh. Ato na lang kamuton kay mas lami man kuno kamuton. Kami mga kinamot. Ano na mukbang ang magkutsara? Lami kay Burns. Lamit na ko. Di na ko Burns.
Napetis yun dia. Di na ko masurvive. Ito kagwanta. Kasalanan mo to. Kasalanan mo to. I have two hands, the left and the right. Hold them up high, so clean and white. Pero greasy. Lamig yun ka na, oh. Oh. Grabe. I cannot agontize. Diyo lang, break sa ta ka, Jot. Break sa ta. Lamigid, lamig. Sarap, sarap. Break sa ta, balikan ko na siya. Diyo lang, nakoy mga gianda, mga pangutana. Diyo lang, ha. Diyo lang, pati labar ko, ikaw kunin tiwason. O na, nakoy pangutana, diri. Nasapnan sa babae mo sa kalalaki nga gisimot-simot ang iyahang panty. Okay. Unsay nabay kaso na, pwede ba nakasuhan? Dili nimo siya maigo sa klaro na to kay normal nga mga inana nga mga sitwasyon pagtuo sa uban pwede nila igon sa anti-voyeurism Oh. law or sa kaning abi nila unjust kanang acts of lasciviousness. Oh. Pero para sa ako nakita kung kana nga sitwasyon Burns dili maigo sa duha katong duha ka klase nga akong gingon nga balaod. So walay kaso na. Na, dili Japon. sa kato. Dili Dili kato. katong normal nga atong nasayran. So unsay pwede nga kaso? Kay 22 pa ni ka kaso ni. Ha? Unjust fixation. Unjust? Oh. Pwede. Kay di pwede siya pero Okay. dili man gud makita dili man gud na akong ingon nga maigo nato sa Burns mahaom siya sa anti-voyeurism. Okay. So nay kaso pero dili dito sa katong nga kaso nga atong yun na. Okay. Ayo na explain kay para mo bisita sila sa imong law office. Ikaduha. Pwede ba kasuhan ang boardmate nga gikaon ang iyang gidungag? Siya ay nagdungag, pero ang boardmate siya ay nagdungag. Pag uli niya gikaon siyang boardmate, pwede ba kasuhan ng boardmate na nikaon siyang dinungag? Kung sa mo pwede di makasuhan. Pwede kasuhan. Okay, imo man tong pagkaon. So unsa nga pwede nga kaso na? Pwede na? Ha? Def. Atef! Sumaon. Kay pagpangawat na, no? Joker pa minaon. Oo. Di ba marabag, uy, saban na pero di kaso. No, pwede. Kay ako man Okay. Burns nga pagkaon. Sa imong gikaon na way panangit, so theft na. Okay, good. Sunod nga pangutan. Uy, gwapo ni nga mga pangutan ha, mga makaligwat, makaangat ni. Ako gani mo O gani. Baan gyud mo. O gani. Nabay kaso ang usa ka amigo. Gihulam ang motor. Giuli nga way gasolina. Pwede nimo siya maigo sa kinang gitawag nato nga kanang civil. Civil. Okay, damages kay ngano. Kung ang tao gani base sa tong balaod Burns, magulam gani kag usa ka butang, ibalik nimo sa unsa gid siya. As is. So katong So kung nihawa siya nga full tank, kailangan iuli nga full tank. full tank. So unsay pwede kaso na niya? Damages. Damages. Ikatulo. Nay mga hugpong ba tawag ng grupo? Nay mga kahugpungan sa mga jeepney driver. Nangutana sa ako ha. Palihog pagipangutana kang konsehal James Judith Pohon. Kami bang mga jeepney drivers, pwede ba mi mo reklamo sa mga pasahero nga gitunol ang plite pero giluwaan? Kasi tabi sa nangaon. Nagbayad tana, nagtunol pero mura na siya kalagot sa driver ba? Giluwaan. Ay, gihatag. Kuha na Burns. Unjust big season. Unjust big season na siya. Yes. Unjust big season. Kay ngano, ang kaning maski gani ako mo bitaw nga gapalag ko ana nga kaso kay kung wala na kay makita nga mga gibuhat sa imong isig kaingon unya dili mahaom sa revised penal code Burns. Kabalo ka dito din na namo ipapadulong sa kanang unjust big season. Personal na akong kining sentimento gasupak ko ana. Kay kung naapala higayon nga kung isista ko Burns, akong kinang hingusgan nga walaon na kay unfair kay na nga balaod Burns. Kani, na ay nag-post sa imong pangit nga picture sa Facebook nga walay panangid. Kay siguro classmate mo sa una sa high school. I'm sure dili na kita, gwapo man ta sa high school. Wa siya panangid, gi-post imong pangit nga picture sa una. Nabay kaso na? Na gyapon. Nagapoy kaso, unsay pwede nga kaso na? Una,
pwede Burns, igo sa gyapon nimo unjust vexation gyapon. Oo. Kay cuts all lagi ang unjust vexation. Unya, Dili na cyberbullying. ang problema man good Burns, kung mingog ka kanang cyberbullying kanang dili man gud siya haom, wala sa mga elemento kulang. Okay. O ang imo ra magigipost man nimo ang pangit ka picture nimo lugar akong gibutang lugar dito gipost sa FB. Asa man lugar ang pagkasupakan ang pagtusaw man kay kanang kanang violation sa anti-video and voyeurism act. Tama. Dili man po Burns kay di ba ang pinaka-importante ana nga balawod kay ang consent man. Pero kay lay man ni dili man katong malaway. Pangit man. Dili man sa ma-define nimo ba dili nimo. So mas bugat ang malaway kaysa pangit. Ang malaway man good mas buga amo man gud to ambot pasabot adto nga balaod ang malaway pero kani kidili man kay ingon naman ka nga pangit. So Undangon na nato ni nga pangutana kay daghan na kay na hurt. Sabto na to sila. Pasaylo ami amo lang gyud nga matakol nato na. O kani. Pwede ba kasuhan ang kumpanya sa usa ka whitening soap nga nilagom ka? Nagpalit ka whitening. Daghan man na karon sa online mga whitening. Tapos pag-apply nimo nilagom ka ni itom ka. Naa ba kay pwede ba nakasuhan? Kayo. Nabi kay warranty ba kay gimo ba yang deklarasyon ba ya nga pangpaputi ba ya siya? Bisan pag ang uban ni puti ikaw rin nilagom. Oo. So pwede na ikaso. Natural dili man na ingon nga mao gani all the more reason ka nga imo sila gugdon kay ingon mo nga pangpaputi wala ba. Tamoy man sila nga sir. Ni puti sila tanan sir, ikaw rin nilagom. Problema ba din na nimo? Ilan ang problema kay ingon man gawas ko nag-ingon sila Burns. Kani ang among pagpaputi depende sa sitwasyon or health condition sa usa ka tawo. Or skin gradient kanang unsa siya ka puti or unsa siya ka itom or lagom. Wala may nana nga. So again nay kaso. So kamo di ang mga nilagom sa pagpaputi. Kabalo na mo. Kani. Panington ta ba? Pwede ba kasuhan ng nisulong lang sa birthday nga wag i-invite? Get crusher. Wala siya gi-invite, wala siya gi-chat. Nisulong lang siya sa birthday, pwede ba nakasuhan? Oo, Pwede ka trespassing. ba? Nisulot man ka. Bisag amigo, trespassing na. Oo. Wala kaya ka ginbitar. Klaro kayo ha. Ginbitar. Busak ka mo, kung wa mo gi-imbitar, ayaw mo pag... Unwelcome ba ka, Burns? So mahulog ka nga trespassing. Oo, okay. Unwelcome man. Very good. Okay. Pwede ba daw kasuhan tong wedding singer ngay mong gi-hire nga yabag day siya? Kayo, damages. Damages. Okay. Pwede ba daw mo kaso ang usa ka security guard kay wala siya gibantayan? Ako lugar ang nag-hire sa guardia. Ako security guard. Tanay naitabo sa ako. Pwede ba ko mo reklamo nga? Naitabo sa ako kay way nagbantay sa ako isip security guard. Ikaw may security guard gani nalibog sa ko. Ikaw may secure magka. Ngano kinalan pa mangiga? So meaning to say kung security guard ka dili ka pwede dapat nga nay guard? Ha? So, salagtan na pagka-istorya? Pwede kung butso mo pero wala may labot sa inyong kontrata kaya gikuha ra man ka kay para magwardya biya ka. Na nga karon magpabantay na pud minuka na doble na nun. Alkansi na nun na Alkansi. Oo nga. Pabantayan pa nun. Bantay. Second to the last. Again, ako ngutron, pwede ba kasuhan ng tao nga nakasinggit og word nga yawa kamulog prayer meeting? Oo. Depending the religious feeling, yes. Mo ba? Kaya na may provision sa revised penal code nga. Kaya na mag-isturbo bitaw ka kamulo na ay misa. Or unsa pa na. So nakatutok na nga kaso gyud nakuan sa balaod sa religious nga ano? Naana siya. So maglasong-lasong ka kung magbinastos ka magsulti ka na nga mga words. Oo nga nabulabog sila na-offend ilang religious feeling. Yes na. Kani. Last na lang yun. For example, formulaki. Nag-uban mo, nag-inom mo. Pagkahubog ninyo, nakatulog ka. Pag mata nimo gibiling kay ikaw na lang isa. Sakit imong lubot. Okay. Unsay kaso? Pwede ba to kasuhan tong iyang mga kauban? May lugar. Ang problema pag tingala nimo kay pag mata nimo wala na imong shorts. Sakit imong lubot. Kasi Gial Moranas. Ano na pangutana? Sa ba niya pagtuog nga gisnay gisungsong? Nay something.
Na something na something. nga gi Oo. sungsong. Naay entrance Kung na dito sa exit. Naay entrance dito sa exit. Pwede na rin. Problema man na kay nakatulog man siya unsa man aron pag-prove. Mao sa lagi. Eh, What if kung nakatulog lang siya, lahi di ang nikuan, ang caretaker day sa resort, di ang barkada. So ang pag-prove na lang. napag-prove na lang. Oh. Pero na kay isa Pero kanang kaso nga sa ngalan nga gibiyaan siya kay Sir Usa, nga nahubog siya, pwede ba na nay kaso? Gibiyaan ko sa akong mga barkada? circumstantial evidence. Oh, circumstantial evidence nga wa mo kuy lain kauban kamo man. Unya dili man posible sa lugar nga ato na mutangan nga naay uban naay makasingit. Oh, so kamo gyud akong itudlo kay kamo ra man ang nauban nako. Unya nakuan ba gyud imong kining karsunis nakuha, maka karsunis. oh. So nagsumpay-sumpay nimo ang mga circumstantial evidence Burns. Ingon ba ang Pero kanang sa ngalan nga gibiyaan ka, kana walay kaso ana nga gipasagdan ka bay sa barkada? Walay nga na. Mga tambalos-los nga barkada. Oh, na may na. Ang problema ikaw pag yun na libre, ikaw pag gibiyaan. Oh, na. Sa walay kaso. Inyo na personal na nimo kung wanay klaro ni nga mga barkada dili na ko ani. Pero katong sa ngalan nga nay something nga feeling nimo na wala imong shorts, Nga, ni hapdos imong lubot. Nga nagtuo ka naay gisulod. Oh. Oh, pwede nimo Pwede. sila kasuhan kay imong gidudahan nga sila to naghimo sa Ang pangutana diya sa ngalan nga lalaki ka, imo ka nang isulti sa imong mga friends. Nga nay tabo. mo sa lagi. Makaya ba nimo, maako ba nimo gingon nga lugos ka? Mako ba ni mong sorry kay oy pasensya kay oy basin na ibang mga sensitive dia. Kani lingaw-lingaw lang pasaylo. Kami disclaimer kani amo lingaw-lingaw lang ni nga mga pangutana please katong mga sensitive dia nga mga tao paki-skip ani nga video please ayaw mi i-bash. Please lang. Ang amo diri kay epekto ni salami kayo nga burger diri sa kon. Klaro na ganito din. So actually nag-question lang ko para makapahuway nako. Kaon na sa ta. Thank you very much. Attorney James Judith sa Distrito 2. Okay? Daghang salamat og tiwas na tagaon. Okay. Larga. Larga bula.